Nakadumdum ko sa giingon ni Father Mike Smith, ingon siya, we believe in Christ, but we live like there is no Christ. Nagtuo ta sa kang Kristo, apan ang atong pagpuyo diha sa konkretong pamaagi, murag wala siya. Diha sa itong ebanghelyo atong dungog nga suko kaayo si Jesus. Iyang giingnan katong mga lugar diin naghimo siya mga milagro. Ingon siya nga pagkaalaot ninyo. Nasuko siya kay bisan pa sa kadaghan sa mga milagro nga iyang nabuhat alang kanila, wala sila maghinulsol sa ilang mga sala. Diha sa itong kinabuhi, diha sa itong ordinaryo, sa matag adlaw nga kinabuhi, usahay nato makita ang mga milagro sa Dios. Ang hagit kanunay mga igsuon nga kung nagtuo diha kita kang Kristo, nagtuo kita usab kanunay diha sa iyang pagbuhat sa mga milagro diha sa atong kinabuhi. Diha sa atong pagka tumutuo diha kang Kristo, makita unta nato ang mga milagro, ang mga ordinaryo nga mga gipangbuhat niya sa matag adlaw kanato. Diha sa pulong ni Father Ro Atilano sa kay Switang Pari, ingon siya nga importante kaayo kining mga ordinaryo nga mga panghitabo diha sa matag adlaw nato nga kinabuhi, kay diha usab nagsumikad ang grasya sa Dios. Diha sa pagkaordinaryo, kay usahay nato ma-appreciate kining pagkaordinaryo sa atong kinabuhi. Ingon siya, tungod ni ining diha sa pagkaordinaryo daw, ang Dios nga naghimo og grasya diha nga walay kinutuban. Ingon pa sa usa ka poet nga Iswita, the world is charged with the grandeur of God. No? Nga tungod ang Ginoo nagbuhat sa kalibutan nga puno sa iyang kaayo, bisan diha sa kaordinaryo nga mga panghitabo, anaa usab ang grasya sa Dios. Kung ato kining makita, kung ato kining ma-appreciate, ug ato gid kining mahuptan sa atong kinabuhi nga ang Dios naghimo og milagro bisan pa man sa mga ordinaryo nga mga panahon, bisan sa mga ordinaryo nga mga panghitabo sa atong kinabuhi, atong makita tungod sa atong pagkamakasasala na dili gyud kita takos ni ining mga milagro nga iyang gihimo sa atong atag-adlaw sa atong kinabuhi. Mao nga mas ma-appreciate nato ang mga milagro sa Dios, mas makita nato nga kinahanglan kita nga maghinulsol diha sa atong mga sala. Dili unta si Jesus masuko alang kanato tungod kay sa kadaghan sa milagro nga iyang gihimo sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Sama sa itong ebanghelyo nga nadungog sa mga lugar nga gihimuan niya mga milagro, wala sila maghinulsol. Diya sa Iglesia ni Spirituality, kanunay gidasig ni St. Ignatius nga ang usa ka tawo maglantaw ug balik sa kung unsay nahitabo sa matag adlaw. Gitawag niya kining examen. Bisan sa 15 minutos nga paglingkod nimo sa imong before ka matulog or diha sa tunga-tunga sa imong adlaw, balik lantaw nimo ang magibuhat sa Dios, ang mga milagro diha sa matag adlaw, ang mga milagro sa mga ordinaryo nga panghitabo. Mga igsuon karong adlaw ug sa mga sunod nga mga adlaw sa atong kinabuhi, makita unta nato ang mga milagro sa Dios. Tinuod dili kita takos ni ining mga grasya nga iyang gipabuhagay kanato, mao nga maghinulsol kita sa atong mga sala. Ug kung ato kining makita, ug ato kining himuon, unta makapahimuot kita sa Ginoong atong Dios. Maninog kita og atong ampuon ang pangamuyo sa katilingban.